Pag-ampo para sa asawa o sa kapikas sa atong kinabuhi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo nga puno sa gugma ug kaluoy, nagpasalamat ako kanimo sa dako nga gasa nga imong gihatag kanako, ang akong asawa. Salamat sa iyang gugma, sa iyang pagkasaligan ug kasabutan nga naghatag og kalipay ug kahayag sa among panimalay. Ginoo, panalipdi siya sa tanang kadautan. Liguna siya sa mga pagsulay ug hatagan mo unta siya og kahimsog sa lawas ug kalag. Hatagi siya og kusog sa matag hagit nga iyang atubangon ug pun-a ang iyang kasing-kasing sa kalinaw ug kalipay. Tabangi ako, Ginoo, nga mahimong maayong bana kaniya, masinabtanon, mahigugmaon, matinud-anon. Tudloi ako sa pagpalambo sa among panag-uban ug hatagi kami og lig-on nga pundasyon sa gugma nga nagasandig kanimo. Ginoo, panalangini ang among panimalay, pun-a kini sa imong grasya ug panalangin. Hinaot nga ang among gugma magapadayon hangtod sa kahangturan uban sa imong grasya ug panabang. Kini among gipangayo ug gipasalamatan pinaagi sa imong bugtong anak among Ginoong Hesukristo ug pinaagi usab sa pangaliya sa among mahal nga Berhen Maria. Amen.